Kamo paghimo o usa ka butang nga maka og relasyon kay nay Ginoo nagtan-aw himo-himong istorya nga di tinuod nga butang-butangan tag istorya. So good luck. So, nalugod sa ko sa mga tao nga may makaangin nga makatubag relasyon. Way latanis. Hello everyone. Karon day guys, padung ko Galicia kay mo mananda ko tos kamalig. Maglalit ako guys kung magdugay. Nara koy gamay isitol dito nja. Tapos silang hingnan guys kay or man sila kalibutan nga nanay umaabot nga bagzo. Andamon sila na dito kay simba ko basig sa nakakasgaw gari bud sila ka og daris anis ato mga apituhan bata. So pila may oras di anak ko so siyang buhok sa naman tani. Diya guys, haraning gi voice out lagi na hang vlog kay grabe patugtog daari arang ka kuan sa lisod pod mag vlog tag na yung pa-sounds kay ang copyright lagi. So si Marjorie wa na daari. Kuan na kanang higda na kay alas 12 naman. So guys, alas 12 na today guys kay siray na daras among kuan trumpa. Bartleby. Kain kayas Bartleby. Ngayon man ang gimuta man. Uy, tigulang ka na Bartol. Nasobrahan siguro nigligo ning iro ah. Sigyan siguro nigligong buboy. Guys, gari ko sa shop na nakapayat naman sa dispenser daari. Pinalagay ko na po yung mga pidari. Tanan nga negosyo gusod lang dari Mario. Nja, kuan guys, dakadako na ni na nasarado na. Nja, ag makina na ho di ah. Ginaog na po ni Zara di kay kamaoli po na sa manahi. Duha man ni kabok guys, ag sa taas. So karon ahang pa ko ning atep. Padugang glansang kay simba kong ilupad sa ina. So guys, ang giduog among baboy, isa na din gilutas dia. Diya kaning anay guys, wa na dyan ni Silvi kay na balik na tiila na agpangahi. So hasa nga to to aguan, mga baktin na gilutas na. Ay, baktin. Ha? Baktin. Mana tanan? One, two, three, four, five, six, seven. Kudik. Tapagan din guys to ah. Diya guys, mara to ang gikuandari kanang karon pa to de ko Mario. Diya kanang nay
magkutsi dami kag tricycle dyan nagaba. Papamaadyo. Ito mo lang. Init siya. Hi guys. Tay, kung nauli na ko dahil sa kuan. Yan ako sa Valencia karon. So, kuan. So, diyan ako guys. So, ako na dugay dito sa Pantuga ko dyan. Watso ko nakalilipod sa family house. Pinadali ko dyan. So, pasensya na mo. Sa ahong kuan na inistoryahan kasi hindi na po mo makasabot sa pang-istorya. Kaya, sakit po gahanggang basta na ako'y kaproblemahan mo ngit dyan yung akong gams. So karon guys, kuan ka nang na ako'y gamay kuan kaming na dyan mga tao nga gusto magaba og relasyon mga nai-istorya dyan bahala na Ginoo ning Diyo o ka nang sa inyong mga kuha na binasa mga naghimuhimong istorya nga di tinuod nga butang-butangan tag istorya. So good luck na lang o unsa may inyong buat-buat nga istorya namo nga maka kanang inyong gibuhat nga istorya na makapagubag relasyon o kanang ikaw magaling makagaba sa among relasyon ni Marie makagaba namo good luck naman nimo unta ka nang sa nga na grasyahan pakas Ginoo kakahibaw o insay among tinuod nga relasyon ni Marie mo na ang ang gaming good luck kay kami ray na kay bawda ng among kuan among relasyon duha ug kami ni Mario na may away kuan minutes ra maguli ni Dajon wala hindi na kayo mo kay bawo bunsay among relasyon. So paghimo o sa kabutang nga maka gaba og relasyon kay na Ginoo na Ginoo nagkuan nagtan-aw na Ginoo kanang husga nato sa atong mga gipangbuhat sa atong binuhatan. So nabutang-butang kag istorya nga kanang makagubag relasyon. So God knows na lang Ginoo ay bahala nimo. Good luck naman nimo diha. So mga nga azaw mo pang ilabot namo kay kami na nakabagon sa among relasyon makapagaba ra mo ug manghilabot mo namo kay wa mo karasayo doon say tinuod nga among kanang kuan. So guys, so di mo na gisharean dani sa among nata dari sa ilan na isang naday mi gamay nga fish pa na so arang naghanag isda kaning tinuan ni Imim daghan kaadjog tilapia inja pag ko ni guys hinuan ko nila ron nila Ate Lily siya tate ko ni Bol anong dako YouTube channel guys kanang
ilang limpihan ko nila ron kay sukat pag-abot na mo wa pa ni malimpihi. So patama na mas mga isda dani guys, sakang kadyo ron. May laman ni galingawan itong kagaling dani isda. Kay di nato tagdo ning mga tao nga kuan kanang magawa lagi pamilya, ja ginuray bahala nila. So karon ko ani sa tubig ni nila ni Ate Lily og sa ijang bana kay daghan naglumot. Para na guys na makalingaw tanaw ng mga isda na gi brasan ni nila kay para makuan. Ang daghan na ni isda guys. Huwag may palaman. So dari ni sa among kuan. Nata dari sa ilan na isang. So, karon guys, nagmandaan ni mudong na pud mi sa bahay ni Imi. Diya ko na rawag panahon guys, nangulim-lim na, diya ka nang sila ni, hangin-hangin na gamay ba. So guys, tanawa guys, isda. Pabada na namatay ha, gihilimpyuhan na na. So, kani malingaw ko magtanaw dani guys. Alang lingaw-lingaw ang galing, hindi ko mapada sa mga tao nga ako kasabot nila gan sa ilang purpose nga sumadod sila nga dito gubot ba nga na mga tao ngayon ana magbatbat og istorya. So ala kang isda. So yun nagkonkuan na naghana guys. So pwede nagtapon ning kanon pero luoy pa kay gagmay pa. So karon naghumanda ni mudong ni sa kang Imi na pangbahay kay nakulimlim na paglangit. Murag patay tanawon guys na pero unja nagkuan sa tubig dani. Manguana na, manglangoy ra na sila. Daghan ka zuyag na nalingaw ko dani guys sa isda aron naghana. So after karon tatay mudong na pud mi datos kang Imi mga bahay. Ay tanaw ning sanay naagi nila dagturon. A few moments later. So guys, insa ka namin dari sa diyang second floor. Arang ka kung nagbawad nagdagat Padung na high tide. So amping lang ditang tanan guys. Kay unsa parang adlaw Kana na nagbad na sa ulim-lim naglangit pag na katugdag Ala katugbaod. Nagbawa dari baling siya karon. Diya guys, deliver na diya akportahan masarado na diyang bayang Imi. Thank you guys for sharing das mga prutas. Sala. Kuan. Kambis nga green. O bangkok nga kuan. Diya salamat kang Ate Bilin sa Tayabas. Kung salamat po kang Ate Lily, kang bularang dako sa igang, kang Madam Nimpa sa igang Sirigolias. Diya guys, ayaw kalimot pag-subscribe o like sa channel ni Bulanong Dako guys. Diya, marani ahang vlog karon guys. Salamat po kang Mambelen o kang Madam Nimpa. Thank you so much. God bless sa tanan. Bye guys.